22 ka kilos nga shabu ang ginakantidad og 150 million pesos nasakmit sa mga operatiba sa PNP o PDEA. Ano ang report? Ingon ni kadaghan ang shabu nga nasakmit sa joint operation sa Kaprisan ug PDEA dito sa barangay Suba-Basbas, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kini atol sa bypass operation pasado alas 4 kagahapon sa hapon gikan sa posisyon sa suspect nga si Gilbert Lumanog nga gitumbok nga usa ka high value individual. Lumad nga taga Pinamungahan ang dinakpan. Sa assessment sa Kaprisan, maabot sa 22 kilos ang shabu nga nagkantidad og 150 milyones ka pesos. It was a product of close collaboration with the National Capital Region Police Office. Ang ilahang Drug Enforcement Unit nag-coordinate sa TUA almost a month na on the possible anti-illegal drugs operation din sa Cebu because they suspect that the drugs will be coming here in Cebu. And true enough, we're able to identify the possible culprits. Nagdumili pagkomento ang dinakpan sa gilambigitan nga kaso. Gitug-an ni Police Brigadier General Albert Ignacius Ferro, ang Regional Director sa PRO7 nga grupo sa Golden Triangle sa Myanmar, ang nagpaluyo sa nakumpiskar nga illegal nga drugas. Gisusi na sa mga otoridad ang posibilidad nga adunay koneksyon ang shabu nga nakumpiskar sa syudad sa Lapu-Lapu ug sa mga nasakmit sa Dakbayan sa Sugbo, dili pa lang dugay. Based on coordination with our counterpart or foreign anti-illegal drugs narcotics unit, we believe that those are from the Golden Triangle. Because of the packaging, it is a highly compressed TPAC. Gidugang ni Ferro nga dako ang pagkapiang sa grupo sa pagkasakmit sa ilang kontrabando. Wa hinuon nila padaplin ang posibilidad nga naapay laing supply sa illegal drugs sa Sugbo. Kauban si Cleofer Lumayag ug Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.